mga kasugbo news. Ako di ay si Eleanor, ganiya kita mahimutang karon sa Languyon sa Manipis. Usa sa mga paborito kaayo nga suruyanan sa mga bikers ug uban pang nature lovers, mga outdoor enthusiasts. Tungod sa nindot niya nga view sa kalapad, sa wanang, sa kaprisko sa hangin ug ang kalami sa imuhang pamati dinhing dapita tungod sa kabugnaw sa makalami sad sa imuhang nagbukal-bukal pa nga kape. Apandili ka na mo'y ato ang sugilanon nga sundan karong adlaw. Aniya kita dinhi kita manukad kay duna kita'y sundan kinabuhi sa usa ka barangay health worker sa Campus 7 sa Minglanilla, ang katapusang barangay, bukirang bahin ni ining maong munisipyo. Ang barangay health worker, usa kini sila sa mga matawag og unsung heroes sa atuang panahon. Kini sila gitagaan og lawom nga pagtagad ug pagmahal sa atuang Cebu Provincial Government tungod kay sila maoy unang duulon sa mga katawhan sa kabarangayan alang sa ilang mga gipangmulo sa ilahang mga panglawas. Atong sundan ang inadlaw-adlaw nga tahas isip barangay health worker ni Mrs. Pasensia Tibang. Mas naila dinhi isip si Nang Pasita. Tara, sundan nato ang iyahang daily routine. Ako si Pasensia Tibang, BSW sa Barangay Campus City. 60 anyos ang panuigon. Nagsugod ko sa akong pagka-BSW 1984. Niingon ra to ang midwife diri nga kinsay gusto nga mo-volunteer sa pagka-BSW. Nya, ganahan man ko ni volunteer ko diri. Doon na ako'y anak nya gipabantayan lang nako sa akong mama. Di gani unta tumusugod si mama nya ko ang unsa man ko mga ang akong bana to angas Manila tagsa kay padahan ako kwarta. Nya na naman ko'y batang gamay. Huna-huna na lang yun ako nga simba ko ma-hospital akong anak malibre mi. Na ito nga isuod ko pagka-BSW. Ako sa area sa Sitio Kadulawan, sakop aning Campus City. Igabot gyud na mo dinhi man limpyo mi una. Human na mi pang limpyo. Amo assist na mi sa among midwife. Igabot sa among pasyente nga buntis. Ilista dayon sa among PNS nya akong timbangon, nya heightan, nya blood pressure dayon. Inigabot sa among pasyente ang pantanon kung unsay iyaha nya moingon mang magpa-BP amo dayon BP-han. Mangay siya tambal ni ma'am kung taas iyahang BP. Na among gyud siya record diha kanang unsang orasa siya ni abot nya pulay ang edad inana among ko anon ilista. Mag-assign ako og sitio Lubas bukod mi sa iro nga manimbang mi dito. Nanimbang mi nag-API ba mi ba ngadto. Bukod mig iro. Hadlo kay ko ato kay kasakit ra ba sa injection no ay tetanus. Ug kanang rabies adto pagito sa district pa-inject. Sa panahon sa COVID, nagsugod may wa gyud namo gipagawa ang kay mao may instruction sa among midwife. Di paguloon sa ilang balay, di pa suroy-suroyon ba. Nagbuhat man tug checkpoint diha among kapitan. Mo BP sa meditog na imo agi. Na nang mga sakyanan, BP-han namo nya among temperaturean. Unsa may pamagi ka ng inyong atuon sa mga balay-balay? Kumustahon sila? Kumusta man ang katong imong maintenance? Naayon ka? Ang anaon. Okay raman. Mao na nga kada buwan na agi na sila maintenance diri mukuha sila. Kakahikap. Sakit. Karon wa na. Ang imong kambal padayon na YouTube sa inyong imong maintenance ha. Sige ko na no. Higit sila nga mo atiman ba? Mo tabang yun. Sagasa, abot, sagasa sila. Nga rigid balay. Kanila ba na gid ni siya. Malipay ko nga makatabang sa akong mga pasyente. Magka-report ko dito sa among midwife.
Nalipay mi nga mga BHW kay ako gipadakaan na gyud ni Ma'am Gwendolyn ang among incentive. Ang gihatag na ni Ma'am nga mga incentive dako gyud kay gikatabang namo maka sa alabi na sa among pamilya, palit na mo bugas, tambal, maintenance nako. Sa atong pag-uban ninang pasita, atong nasayran nga dili gyud ay lalim ang kinabuhi sa kabarangay health worker. May mga panahon nga mauwanan, mainitan, mahabuhabuhan, gukuron pag yun og iro. Apan makanunayon, mapailubon, andam og tagana nga moserbisyo. Hinungdan nga ang mga pasyente mubati usab kanila. Ang mga pasyente mismo moingon nga tungod niining mga tawhana, ilahag yung matagamtaman nga adunay gobyerno nga naglihok alang kanila. Mausab sa mga barangay health workers, ilaha usab nga natagamtaman ang pagpangga kanila sa Cebu Provincial Government. Nanukad dinhi sa Campus 7 sa Minglanilla, ako di ay si Eleanor Valeros ug kini ang Subo News Special Report.